Ano yung lubi? Ihuwad na ako kay aron sa iyong pag-inom. Putang sa kabo. Say gusto mo inom mo dihag tubig sa lubi. Tambal si UTI na adire. Sa unang panahon, mo ni dextrose sa unang panahon, tubig sa lubi. Mo ni gihimong dextrose vitamin sa mga tao. Purya buyag. Nakahurot jud kog isa ka buok tubig. Balhin na po siya sa pikas punuan. Gracias sa Diyos. Dito na po siya punuan na nanguha. Sutson kayong bunga. Ay na lang anak kay lisod. Ay na lang anak kay lisod. Gani. May na, kay dagko. Nipis na nagbunot. Muna ni mga bag-o na ning tanom ning bunga ha. Kahuman sa Pablo, bagyo. Oh. Ang mga karaan nga luad man to. Sukod na po ni pamunga na, bagong bunga ang gabi kay. Ah, manang ilaha mama dapita. Hindi na say. Tamad lahang ipiling. Nya kani imo ha, apo di taman. Unon ka na kay ang boundary kanang naiduha ka lubi man diha. Aka na tapad. Panaog ko boss. Padagan ni dire. Anak. Kanang tricky naman na diha. Oh, daghang kay bunga ilaha ba? Mintin kong kilo. Mo lagi. Hayahay gid kay magkugi pananom. Sus among lubi dito. Sugod nagpamunga, mukalit ka kamatay. Sara nay bako kang gagmay sam, gagmay. Oh, napay man ana. Nya malata lang kalit ang punuan. Batod ka nang batod. Na bati lagi kuan oy kanang mura man siya og kanang murag lagong ba, murag lagong siya. Ang kinaon naman gud ang lagungon. Ang nagbangag ana bako kang nagbangag na. Na may gagmay sa murag bukbok. Pero dagko bukbok. Wala ni sunod na lang na sa abis bako kang. Ah. Bye-bye. Thank you for watching.